Mahinumdum pa ko sa among professor sa mathematics. Nighatag niya na mo problem nga lisod kayong sulbon, maingon dahil may lisura ana sir oy. Siya ang solusyon ana naaraman diha. Kanang math ba kanang mga equation tan-aw ni mong porti lisura naara diha ang solusyon. Mausa na ang dinhis kalibutan. Naman tayo mga kasakit no. Naba mo yung mga kasakit ron diha? Na ano? Gilingi ay mong tupad ing na nalipay ra ka ng imong naong. Ginagmay ra kay ng butang na gina sa imong naong usahay ang imong kasakit. Usahay naas naong sa imong tupad. Usahay naas ilang binuhatan, sa ilang sinultihan. Usahay na ang imong kasakit sa Facebook, naa sa YouTube, naa sa social media. Kay gibas na kadiha. Pero ang solusyon aron malipay ta unsa man? Puy ang gingharian sa Dios dinhis kalibutan. Kay ang gingharian sa Dios ni anas kalibutan. Nya kanang gingharian sa Dios mauna siya ang kalipay nga way katapusan nga nias kalibutan. Kada bitang giingon ni Kristo, kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan, kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Pero ni ana sa kalibutan, dili ang kalibutan mo'y naghatag ana, kung dili ang Ginoo. Karong adlaw gipasidunggan pod sa atong simbahan sa atong katilingban, World Day of Grandparents and the Elderly. Happy Grandparents Day. Inay mong tupad. Happy Grandparents Day. Pero kani lisod-lisod ni inong happy mga tiguang. Happy elderly man, malipayong katigulangon. Lisura na malipay kag tiguang na magiuban moingon nganli lang kog kawatan, ay ladyo ko nganlig tiguang. Pero kung gusto kang malipay, naa sa imong pagkatiguang ang kalipay. Basta sa imong pagkatiguang, kamao kang mupuyo sa gingharian sa Dios. Kaya naman ang gingharian sa Dios, naglukop naman is kalibutan, puyo lang diha. Peras na ako, pagkapari, usay magmahay-mahay man ko. Sus, nga namang yung nagpari ko, wadyo ko'y kuyo, gana, way magmahal na ko, mulikay ang mga tao na ko, hasta ganis kulikta, gamay na lang kayong kulikta, magmahay-mahay ba? Mura na lang kog nalimtan sa obispo, sige na lang kog assign ingon ani, ngano man ang uban ayahay kayo. Ako bati kay kog assignment mga usay ingon ana mi. Pero ang tinuod nga kalipay naara sa diha kung akong mapuy-an ang kinabuhi diha sa gingharian sa Dios niining akong kahimtang nga pagkapari. Kamong mga bana, sige mog mahay-mahay ang inyong asawa nganong nasayop mog pili. Kaya imo ra mo nang gitukhang, nahinayak na lang hinong ko, gasuka-suka man sad. So, mo nang nahinayak ka. Naway daghan diya mga kuangot, mga bana, arang-arang tatug naong tong usay, ang kanpunta man kuan. Mo sagoy magsigig baiid gud. Pero ang tinuod nga kalipay kay bana naman ka, basta kinasal na mo, naara sa diha ang imong pagkabana, naadiha ang kingdom of God. Pero ay mo kabalaka mga bana, kay daghan sa kayong mga asawang gamahay, nganong nahinayak silag minyo ninyo, mga bana. Magsigig ingaw na, pastilan, ugwa lang yung kuane, binuangin ng animal, di pa lang yung uwaw, lamian, yung biyaan, naam tatoy nanguyab na ako, matun ako sugtang, arang-arang, susug dito patingali ko ato, murag malipayon, unta ko ron. Sus kanigi napuntahan ako. Ngana no? Naidaghan ay. Di ka no lingay mong to padinawa ka magmahay ron sa imong naminyuan. Ing na ba ka nagmahay?
Ang uban wagin mulingi sa dugay na kung nara man sa siyang tupad yang naminyuan wagin mulingi. Pero ang tinuod nga kalipay naara sa diha kanang imorong kahimtang na diha kay naara sa diha ang gingharian sa Dios. Naa diha ang kalipay nga dili ikahatag niining kalibutana. Mao nay nakanindot nakaron unsaon man aron kanunay tang makapuyo sa gingharian sa Dios. Mao ni dinhi ang atong parabol kaning pagtanom nga matud pa diri ang gitanom niya sa tag-iya sa uma mga maayong binhi trigo pero naay kaaway nga misabod og sagbot. Nya ningon dayon ang mga sulugoon. Nya sir, ato ning ibton. Ingon dayon ang tag-iya, ayaw lang. Tuguti lang na nga magtubo na sila kay doon na may panahon sa pag-ani. Kana bang anihon na ba? Inig-ani na ang trigo adto sa kanaganing kamalig ang mga sagbot asag ito sunogon na unsa man unsay pasabutan ni sa tong kinabuhi nga ang tinuod ang tao nga malipayon nga makapuyo sa gingharian sa Dios dinhi kalibutan kanang tao nga kamaong magpabiling buutan taliwala sa mga buangon. Kana bang kamaong muhigugma og mga buangon. Mga sagbot man na kanang mga buangon. Nya kun buutan kang Tinuo di ay makapamunga ra gyud ka bisan pag naay mga sagbot nga misagol nimo. Magpabilin ra gyud kang buutan bisan pag naay mga buangon sa imong palibot or kuyog nimo. Kana mo'y tinuod nga buutan. Nya, mustaman mo, kamao ba mong mohigog magbuangon? Ha? Kinsa dinhi ang mo claim, pader, ako buutan. Tasa ka mo. Naay duha ka buok ni ana o nya ning oks-os lang sa dayon. Sa ato pa pulos-pulos gyud mo sagbot. No? Kana din agin mo malipay ana mga sunugonon gyud ay mo. Nanong di man mo nanimbagod mo di mo buutan. Yes bo nako ha basig kanang be truthful. Kinsa dinhi ang mo claim nga siya buutan. Tas ka mo. Tulor ra gyapon ka buok. Kinsa dinhi ang mo claim nga ako pader sagbot buangon ko. Tas ka mo. O na ini aksyon-aksyon ana mga unom ka buok. Kamong uban unsa man day mo bato. Dias umanam sa nay bato. Mga bato siguro mo kay wa mo kibaw sa man ka buangon ka. Kay bawo jud kana. Pero nahibaw ko nganong wa mo isa. Nga naman. Kaya ang imong kinabuhi karon usahay buutan, usahay buangon no. Nay usahay buutan ka inig mata, nya buangon na ka inig kataw-tawran. Buutan ka inig simba, inig humas misa hasta pare imo panggilibak. Munay crisis karon nato. Ako buutan kayo kung magsulubog ingon ani, pero inig hukas ani wa mo kay baw. Unsa ni kasalbahis? Kadang na nagsulob diri ka na anak, kanang brunda-brunda. Kurti pang practice nilagbasa. Iya, tanawa. Awa yan na inighuman, di ba? Anak sa mga eskina, magsigig libak. Muna krisis na to. Apil na nang nastaas ay kanang sigig kuan niya, kanang kanta. Ana-ana pa, hunat-hunat, buising-buising, aron ko nindot paminaw. Pero sos, nabatasan anak, mutlang. Ingon gina mga ginikanan ka na, di gina, masugo. Matapulan kay istanan. Nya, unsay pasabutan nga ang Tinuo di ay
ngaging harian sa Dios niya sa atong kasing-kasing niya dinhi ang kana diayng pagdungag tubo sa buutan o sa buangon niya day na nato muna ingos Kristo ayaw ibta kay maapil man ang trigo pasabot og imong patyon ang dautan sa usa ka tawo naa man diha ang dautan og ang maayo og patyon nimo ang dautan maapil gyud ang maayo kay usa ra man na ka tawo pasabot unsa man dawata ang imong kahuyangan dawata nga ikaw makasasala mo ni giingon nga pagka mapaubsanon so kanang paghigugmag dautan mao day na ang pagdawat nga kita managsamara dautan makasasala mga limitado mga huyang magdinawatay ta ana sige lingay mong tupad Tagalogi kuno gamay na tanggap kita. Ing na lang, tanggap na kita. Ano ba? Kaya ba na siya kung sa meaning, ana? Magdinawatay ba? Dili ta magtinulisukay. Kay kanang imong gitulisok nga kunuhay buutan, o di dautan, nasa na'y panahon nga mabuutan na siya. Nya ikaw sang nanulisok, sa imong palang pagtulisok o sa imong pagpangasaba, nahimo na kang dautan, nahimo na kang sagbot. Ang imong nanggawa sa imong baba, ang naa sa imong hunahuna, sagbot, hugaw. Di ba? Para nagumagunahuna ka sa imong bana nga dito siyang kabit o imong asawa to sa iyang kabit, maglagot ka. Unsa maroy na sa imong hunahuna, sagbot. Nya katusan sila dito, sagbot. Pero wap maibot. Imo tong pugson, imong ibton na mga ibot ang tanan. Imo tong kasaban ni kabot, moingon ka buwag na betig di ka buwagan giti ka. Awa na nangaibot na ang inyong relasyon. Na siya. Sagbot. So, unsa may buhaton sa asawa or sa bana, kung tuang imong banas kabit, ayaw butangig sagbot ang imong hunahuna. Unsa may imong ibutang? Pasaylo, pagantos, paghigugma. Sige higbutang ang imong hunahuna, bisan pag nagisi ang akong kasing-kasing sa kasakit nining imong pagbudhi, dili mausab kining akong pagbati. Hangtod matapos ang kinabuhi, higugmaon tikang animala ka. So, ana na siya. Kanindot ana. Aron inig uli na niya, kondisyon na ka. Kani siya di magini angayang higugmaon, lami magini siyang patyon, pero na kondisyon na nimo dawaton ko ni. Total do na magi panahon nga buwagon mi ani. Unsa may inyong kanusaman mo buwagon? Sa kamatayon. Mao na ang ting-ani. Anihon rata. Kanang ting-ani, galabo na ang mga trigo. Patyon na ba? Patyon. Hastang mga sagbot, patyon. Ting-ani na siya. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ing na anihon ra ka. Anihon ra nang naong nimo. Magsige kag kis-kis-kis ang imong kilay, anihonon ra gyapon na. Hapit na anihon ay na lang diha pagsigig ka problema na imong kilay, dawata na lang na total sa imong naong dili raman kilay ang imong naong. Kung ang imong kilay dili kay kakontento, ius-us og jutay basig nindot imong pilok. Nya kung ang imong pilok murag wa gyud sa kakauyon, ius-us og jutay basig arang-arang ang imong ilong. Nya kay ang imong ilong muram sa giyakas unggoy. Wa sa kakauyon, ius-us dire basig okay ra imong lips. Di ba? Testing na kaniya kong lips ingon ani ra ni pero hasta pare matintal ani og magkumpiyansa. Magkumpiyansa gyud matangtang ning sutana. Kana bang ingon ana ba?
Nya kung nangimog yung tibok naong, murag di jud ka makontinto, ayaw tanaw diha sa external, basig sa interior, no? Maingon ka, akong naong ingon ani, dili kayo beautiful, pero my mind and my heart are so beautiful that can attract even God. Huh? Dili mo to, ana. Ang beauty nga makapadani sa Ginoo sa mga anghel wa sa atong external. Kay nga naman, bati kay tagnaong ikumparar sa mga anghel. Bati na dyan kay tagnaong. Pero nga nung na-attract ang mga anghel nato, nga magsigi silag sunod-sunod nato, labi na ng atong guardian angel, kaya nga atong kasing-kasing, ang atong huna-huna, ang atong kalag, maoy ilang gisigihag tanaw. Beautify your essentials. Kay kanang mga essentials sa atong kinabuhi, kanang mga mahinungdanon sa atong kinabuhi, oftentimes dili na makita. Kaning nias gawas mga aksidente lang ni. Accidents ba? Matod pas philosophy, di ba? Ang philosophy, being is composed of accidents and essence. Awasan mo kasabutan. Kanang essence, mo na mo padayon, di na mamatay. Ang accidents, mga wagtang rana siya. Kanang imong buhok, aksidente rana, nga naa na sa imong daghan, kay diha, wa na'y buhok. Kay aksidente raman. Kanarong imong tupad, aksidente rana. Way siguro after this mass, maaksidente rasan na. Mawa na na, ma. Si Father I. Quirira, diha man tos liluan o karon atong pizza 19 wa na'y ginhawa gihaya na ron. Aksidente ra ning atong pagbarog dinhi og paglingkod kaning nagwali karon, aksidente ra ni, dili ni permanente, aksidente ra muna. Ayaw kaayo dihag kaguol anang aksidente, tan-awa ang essential, the permanent aspect in you. That is your heart, your soul, your mind. Mabitan lang doon ay mga tao nga maglibog ka nga no maning babae, nagwapa kaayo, gasigi mag kupot-kupot sa bukton aning laki nga iyang uyab, nga purti mang batiag naong. Nga naman, kanang bayhana, wa na magtanaw sa hitsura, kay aksidente raman ang nakita niya ang essential. Unang may ka, nganong nasipyat bang kaday? Sa wa man ko masipyat, ika mao'y nasipyat pagtanaw. Kaya ang imong mata nakasentro sa aksidente, wa magtanaw sa essential. Unang tanawa dyo ko nung essential ko no, baby. Ingna ko no ang imong tupad. Lingi ako no, ingna nakita ni mong essential. Ang Ginoo mutanaw na siya essential. Kanang mga gwapa kayo, mga nindot kay mga naong, ako ana di kay ko magpailad. Hinoon mututok man ko usahay. Makaingaw mo ta, la kagwapa, pero mangutana din ko, unsa kanig batasa no? Unsa kanig binuhata no? Di ba? Hala kabatig naong. Unsa kanig batasa no? Unsa kanig binuhata no? Kaya naman ko yung mga tao nga ang naong pang Miss Universe, pero ang batasan makaguba og universe. Lagi. Pero nasa'y uban nga di gyud ang ayan ibutang sa universe. Pero ang mga kasing-kasing gagilak-gilak daw diamonds. Ngilingay mong tupad. Na kumusta imong kasing-kasing? Pang Miss Universe o makagubag universe. Kana derong nahitabuan ng mga tao, ng mga gwapo, mga gwapa, kana silang kasigig pinusilay ron, kasigig binumbahay, nangaguba na mga universe, tungod ana nila. Guba na kanang kasigig gamit anang abortion, artificial contraceptives, gipangguba naman nila ang mga essentials sa atong lawas, tungod ana mga chemicals, pero mga gwapo, kanila mga gwapa, pero tianan nilang moatiman og naong, pero giguba nila ang kinabuhi nga mao'y gitungtungan sa atong mga naong.
Nakafocus sa accidents ba? Muna ang essential sa kingdom of God, mao ang tao. Love your neighbor as yourself. Og buangon, pasaylua. Og buutan, sunda. Anara. Ang mga santos, buutan, musunod ta nila. Kanang mga drug addicts, kanang manuyupay, mga buangon na, pasaylua. Ikaw unyag patyon ka, Father, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Mo na gibuhat ni Jesus. Mo na diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan din nga bisag gamhanan kay ka Ginoo, pero ang imong pamaagi puno sa pagka mapailubon o pagka mapasayloon. Pwede ra gid minimong kuhaon sa usa ka pagpamilok, pero pagkataas sa imong pailob alang kanamo, nangandoy ka nga ang mga tao maghinulsol sa ilang mga sala. Nduta no? Batasas Ginoo. Nya diri dayon sa atong ikaduhang pagbasa, unsa may gihisgutan diri, ang Espiritu Santo ni asulod nato aron mutabang nato pagampo kay di ta kamaong moampo. Kanindot Diyos Ginoo, hastas pagampo tabangan ta niya kay di ta kamaong moampo kay mga buangon ta pulos. Without the Holy Spirit, di ta kamaong moampo. Nya mituaw dayon ta sa atong salmo, Ginoo, maayo ikaw og mapasayloon. Kanindot ana. Nagduka mamudya. Og tungod ani, bisag makasasala ko, gitandog sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga tao sa akong mga wali o sa akong hangyo nga pamalit mog slots. Di ba? O tanawa, pila na halin na to karon. Ako di majud ko katuo nga ako ni sa Ginoo ni kay maayo siya og maluluyon kayo. Ang halin na to as of yesterday niabot na og 35,569 ka slots. Oh, pakpak. Napay 40,431 ka slots nga available. Nya ang atong 4-slot challenge nagpadayon na nasantay na dawat as of yesterday niabot nag 823 ka 4-slot challenge. So, pakpak yapon. Sayunan kaning 35,569, mga around 25,000 ni katao ang nagsigig hatag. Di ba? Kapil mo? Ugwa mo kapil, pangapil na. Yang nakaapil na mo, padayon. Kay haron dita mahimong sagbot. Kay kanang wa gyud mga apil, mga sagbot na sila. Pero ato lang gyapon na silang dawaton. Kanang sigig apil mo na sila yung mga trigo. So salamat mga trigo. Og tungod ni ana, dako-dako nag-improvement ang atong construction. Atong tan-awon sa video ang update karon.
Okay, salamat sa atong mga contractors. Ang pasabot lang ana, hapit naman ta magbuhos sa roof deck, pasabot bayranan. Maura na siya. Niya, kabayad ana dili. Basta sige tagpalit og slots, ipaambit ng inyong pagkatrigo, mabayran gina nato. Yan, napay umaabot nga daghan tang mga developments. Ingka nga kadaghan ba na pader ang trigo nga maayo magsige ginagpamunga. Muhunong na ganitag pamunga, pasabot, sagbot na ta. No? Sige. Manindog na ta mga trigo.